Ilan na ba ka, Brad? Nanatagi mo ng kanta para sa uyab? Ano, sipo na ito eh. Asas! Walimot-limot na yun. Sa kapala, wala ba? Atas ugdan ba? Ugani! Ugdili ako, Ang imong gusto, buhaton ko ang tanan. makuara ka. O Magdalena. Sus ko! Maunay pinakaluod na kantang atong nahimo. Sus, okay na ka dere? Ito, puro kagool, sakit, masaba, ang iyong masinati. Dere? Ay nawon, hilom. Pwede ka makasinggit sa imong gustong isinggit. Pero mas gwapor ako. Puro ko ni binuo ang iya oh. Pero Brad, handod karon ba? Papa ning gitubag ang pangutana. Unsa man jud rason ng kalitra kanhi biya? Depression. Gami kong sadaan. Suya kay kun mo, Brad. Ipinilanggas gini kanan. Ako sa kusa ka milyon pang ihatag na akong maayo. Pero mong sayot yapon lang nakitaan. Pwede naman insultin mo na ako, Brad. Di ba? Man ako yung problema, isugid ay nako nimo. Matong nawala ka, wala na akong sumusultihan sa mga problema. Wala yung pakatawan na ako nang mag-uol ko. Mong ipangita dyan ikaw, Brad. Hindi ko lang makalahig mo, Brad. Manang gipili na ako mubiya. Palayo. Pero, Brad, salamat iyo. Das?